Usa ka senior citizen mi pamatuod nga ang edad dili babag aron maangkon ang kalampusan human ma-rank 10 sa migawas nga licensure examination for teachers 2022. Atong ibida ang iyang istorya pinaagi sa report ni Mark Reggie Abelia. Kung sagad sa mga tawo mo retire sa edad nga 60 anyos, pinalahi kining usa ka senior citizen. Sa edad nga 65 anyos, magsugod pa lang ang iyang pangandoy isip usa ka magtutudlo. Kinihuman man ang puson siyang nakapasar sa licensure exam for professional teacher 2022. Siya si Maria Nida Suarez, produkto sa University of Visayas Dalaget Campus ug taga Barangay Kasay, Dalaget, Cebu. And take note, di lang basta-basta nga nakapasar siya kay nag-rank 10 usab siya sa kapin 91,000 ka mga examinees sa elementary level, din iyang nakuha ang passing rate nga 92.60%. Sa iyang pangidaron, di na mamahimo makatudlo si Suarez sa DepEd apan matud sa iyang anak. Nag-offer ni Mama sir sa kung asa siya na-graduate nga eskwelahan sa UV Dalaget Campus sa tagaan siya mga teaching loads dito kay di naman siya pwede sa DepEd kay sa edad niya. Pero pwede siya mag-teach private sa private sir. Private school. Nahimong doble ang selebrasyon pagyud human nakapasar usab ang iyang anak sa maong pasulit nga si Bizalel James Moran, 24 anyos. Nagbilin og pabaon si Suarez ngadto sa mga susama kaniya nga aduna pay gustong kabuton sa kinabuhi. Bisan sa atong Panginoon, di gyud ta mo stop og kanang we will not stop learning. So ang tanang kahigayunan nga makatong tabi bisag na atas atong balay. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abelia. Balitang Bisdak.